Asa na kapi-kapi na ikaw kay nagulan man. Kape na? Uy, pares! Kwarta lagi muna nga. Kapi lagi. Kwarta yung problema daw. Buka ni inuktog kali ko. Kunyari ko. Parihagin ta daw ba? Kwarta mo na kong problema. Sao ganito ba? Ay! Go! Natulog yung naan. Uso man? Ay, pag mamasko ta. Mas Para mga kwarta ta. Ruby? Pasko magaron. Asa ko itong mas kugaw? Kaya sa sanaan mo. Sugod ko. Padurong dito. Ay, sige, sige. Darasong ka na diya. Kanang balaya Oh. diya ba? Kay kwartahan Kailangan na na na. Bigay! Kwarta. Kwarta! Tagaw! Tagaw! Sige. Kwarta! Go. Ta! Ilan na ba? Asa ko kay Mulan gaw? Ay! No! Uy, gaw! May tao gaw! Ano na gaw? We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Ay, Christmas! Pasko, bawal ang Pasko. Bawal sa among tinuhaan ang Pasko. Ay, kami lang susukan. Kamay ka masusukan ng mga gusto. Di kayo yung garon-garon. Wala lagi, bawal na sa mga naglaagit ako dali. Nag-wifi na ako. Nana dali yung tao surdo. Bawal na rin ko! Ito gaw! Madili bawal! Malugaw kay... Akong pukaw na ang tagbalay ha. Ikaw ang tagbalay. kay... Ay! Pili na sa iya katong tagbalay. Ah, pwede kay kahit mo nagtinuhaan. Ah! Akong pukaw, akong pukaw. Pwede istrikto ra kay ka ba? Di ka ka... Grabe sige Kung kasi nasa ba, ba? sisingko lang ba? Wala lagi ko kwanta lagi, oh. Ay, sabot. Ay, sige, sige. Amo na lang itong laton. Ah, sige, sige. Akong pukaw na. Sige, sige, sige. Katugaw, katugaw, katugaw. Ayo, ma'am. Ma'am. Ayo. Ay, tao, ma'am. Namasko, ma'am. Namasko. Nay, di ko kita kasi tao. Namasko. Nay, namasko. Sino mas ko? We wish you a Merry Christmas! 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 Mamasko mo, madam. Sila kay 5 lang dyan. Wala ko 5, hindi ko mahatag sa inyo. Hindi mo ninyo pangwarta karon ng Pasko. Hindi mo yung alibay. Hindi mo yung alibay karon ng Pasko. Hindi ko mahatag sa inyo. Bisag-bisag, hindi ko mahatag sa inyo. Palayas mo, palayas mo. Sabi ako suka, ano nangabot mo na ako suka dire? Dam, nanginahanglan mo kwartang, madam. 5 lang, madam. Sige lang, madam. 5. Na wala ko kwarta, wala ko kwarta jud, wala ko kwarta jud. Wala ko kwarta. Wala ko kwarta. Wala ko kwarta, wala ko kwarta. Hindi ko kagaw. Mga tanigaw. Na wala palayas mo. Wala ko kwarta, himo ninyo ko karon. Wala ko kwarta jud. Wala ko kwarta, ugo yata ginyo. Bisan pag kwarta, himo ninyo pangwarta ang Pasko karon. Ay, kapo kayo din. Damay pa yung Ginoo. Pasko. Damay pa yung Ginoo, damay pa yung Ginoo sa mga kabuang. Dapat manghatag mo doon. Pasko man ba? Dapat manghatag mo ng kwarta. Dili lagi ko mo Pasko kay ngano kamo. Hilaw ka ninyo pagpamasko. Gihimo na ninyo ang alibay ng Pasko. Adita Ang mo Pasko lagaw. gyud ninyo. Adita mo lagaw. Di rami. Di mo mga to. Uy, kwarta. Sige, ibat. Sirain mo. Pagpunta mo gino. 5 lang, 5 lang. Pagpunta mo gino. Palakot Ayun, dito. ayun, ayun, ayun. Palayas mo! Yung kagaw, kwartahan ikaw. Sige, malagaw gaw. Kwartaan bitaw na siya gaw. Mo man lagi bantog diri sa tong barangay kaya ako kwartaan. Nang niya di man malagi mo hatag, masisinko. Wala, abot lang kay hangulan magkayo. Laos pa kay sanan. Lagi mo ba ninyo ang pamasko ang pamasko karon gihimo ninyo pagwarta. Damay pa yung Ginoo. Na, dili mo yung ni mo gadala. Madam, Kamatayon, di sa kamatayan na yung kwarta. Mo na mula kong siyang. Kamatay. Oh, good. Palayas